Sir, sana sige hulog trapo ni mo anak, sir. Ilang pagkarawan ni mo na apalitan. Kau sama na ni mo apalitan. Ade, makuha ra lagi na ako. Ne, pagulat ragod, wa pa mong puno to ko kalakan siya. Tingdali ko na. Hindi pakuha para pagkuha na ako kuhaan limpyo o bag-o gihapon. Ano ba? Aw nan sir, ug na mo ana hiinig mo palit ana. Mapilit sa puna ako na ibaligya. Kay mo palit man ikaw sige na magahulot trapo ana. Di po mo apalitaw. Magpaabot ko no? Pagka makagpaabot, makuha ra lagi na ako ne. Aw, nag-awa na yung wa pa gaya na ako napalit ng motora. Wala magnanay daot, kaso na lagi ne. Wa man dinimini atiman sakto ra pong tiganihan ko. Sumo ka balong atiman jud og motor han Ang tawa? Wala pa gani gandar, kabuto-buto na. Wala mo kapalit og show niya sa aning motora, kabarato ra kaga. Matay, sumo ka balong ang tawo mo atiman. Mayra pong tiganihan jud ko. Unsay gaasaw? Ka brand new kayo ana. Yun og gaasaw na tanaw no? Yates. Naaman rin kahamin, adik-adik ka. Lakaw na yun mo, lakaw na yun. Diri kay magasigig, ulo, soyo pa ning hiine. Dragon Ball. Nabuang na suka rin Dragon Ball. Dragon Ball. Dragon Ball. Makasabot na daw. Paato ra ka lagi, ya. Hindi ka, di ka makasabot. Ya, tika. Ayaw ko na mo siglalis diyan, ha? Akong itis driving rider, pwede? Oo, pwede ra. Bro, hanarang doon ra kay kuan. Kanang di pa na pwede ibiyahe og lagyaw kay di pa nagpaliton. Watay kwarta katubila ana. Sige boss, balik ako tayo, magkausul ko ako palito na Dugay man kayo gabalik. Asa mo to punta tawa na to? Matigyutan sa katong Gersilina, ha? Dugo pa man gabalik ka. Uwas sa kayong balik. Asa ka rin ang tawa na to? Matay boss. Kinakusugan kay pagkapudalagan boss. Naluspad mo ng motor na puti man. Matay! Di na san amaong motora na. Kaya ang yan tato black gold na orange man hasta sid mirror. Nausap na. Yan na mao. Matay. Makagbayad ka na. Baryan mo itong mong gikuha. Black! Joksig bayan na Tay, nung rato lang ko yung motoran ni kay bikay kusugong dalagan. Maluspad po noon. Baik na. Tigta na. Dito. Pero usap po ninyo nga Maulagay, iuli ang motor dili mao. Ang sa ridira nang nawala naman ang clutch na igilupad na. Nawala naman ang clutch. Ima karo tawhan na to nga pataw na age. Matano ni ako ajo sa kubangon ana sa kumpanya. Kadi na sa mao. Kala, limpyo ito na anak ka. Ikuha pa na adianan ko. Magana upo niya. Kay may ato ko na pupug hospital. Ay ino na pupug pasitin. Ado na alimpyuhan. Makamausap ko na ka manglimpyaw. Kana, limpyo Limpyo na boss. Okay, timulabang na ka. Kana, limpyo kay magadaot ko niya. Ignaw kung positive ang doktor. Hello. Makigbulan? Oh, sige. Mupalit na po lamang ko gotro, kuya Bob. Uy, swerte. Oh, sige. No problem. Wait, kulat. Sir, walay kusog-kusog nga motor hiini sir katong mura kong bataan pulang taon kay dili mo angkas man to akong uyab ato kung bukot-bukot nga motor. Kani sir. Kay patsada kani sir. Makabalik ka na Burulay ka kabalik patay. Bataan ang katanawon. Doon, ako na naman ang ikas doon kay basi kong makakarga ko nig bataan on.
Ako na naman ni idasmag, kaya aron magaunong niya ni kamatay. Magauban mi sa langit. Mahigap po ni kas ni sir kay kas utang mamatay ka. Matay no ni Jack na naman ako ni padala ni mo kay idas magragihapon og papilis inid na ako ihatag ni ma. Ikas naman ni mo na kay problema po to kung isa ka motor kay ilisag lahi nawala ng clutch. Kasi naman magkaroon kasi. Magapaabot naman ko ano to kung anak dong, kay ikas ni niya. Sige lo, papaabot naman po hanag mga kung sumabot lo. Okay, sige, niabot naman tahaning kumpanya, palitaan ni motoron. Aw! Mangita sa progitag motor aning kanang luxurious and expensive kay milyonaryo dyan Ay! Diyan, tanong ni mga kopor? Ay, di dyan boss sila. Oh! Ang sama! Tutok-tutok man ka! Isog ka? Hindi, ako ka kapalitog dauban yun dyan. Sama, dauban na to na? Boss. Tay, paghaba na boss. Kulang na ba na? Walang tao, gusto mo ginagawin na pag-utot. Dili man ko dong, kay mong gitutukan ka na ako kay. Makita ko sa imong dagway, makahinomdom ang ko ato kong anak daw nga dugay rang nawala. Sakit kay pamation daw nga. Bisan lamang ta sa pong paglakaw karon makaingon ka na ako og I love you papa, paalam. Kay tungod kay aron pud makakuhaan po niya ako ang kaguol po niya yung sulod sa akong kasing-kasing. Pwede ka daw nga paglakaw na ako karon kag I love you papa, paalam. Sorry juga elo, nakaingon ko karaan kang mamirahay hane. Ako na diploman ang ialayon karon ngon, iniglakaw nimo. Nan, ala daw, salamat sa pagpamati ha. Dihaan sa kanak ko diha kay mobalik ko ire. Sir, kana dayto akong anak sir. Siman sir, kana tanan akong mga lista diha. Siya rin mo bayad anak kay ako na anak na pinalangga. Di ka na siya og Japan. Sige sir, ano naman dala, itaw ni helmet ni mo kay ako lang mga itutal ni sa aring kuan mga papeles sa mga lagbok. Kurang tutal na itaw ni helmet ni mo sir. I love you papa, bye-bye papa. Bye-bye papa, amping, God bless. Salamat na. Mari sa kunak. Sige, pili natin motor. Bakit yung motoran kanang patsara kayo, kanang pamilyonaryo? Pilapin naman rin sir. Papirmahan na po. Nang wa pa manggali mi kapilihari og motor. Pirma-pirma dayon. Kay ikaw mong gupabarin sa iyong papa. Ug kinsa man po nang giingon nimo nga papa na nang wala man bugoy papa, gapataka pula man kag pasagad hana. Dili mo kay nakadungog mo gani akong mata ug nakakita ni akong dalunggan. Nga hingon ka og babay papa, paalam, I love you, makahinunjo pud mo roy. Di dyan ako to papa. Puang ka? Lumang style na 2021 na taron. Pirma hari ako, kung di ka mo pirma hari, ipadimanda ka na ako. Daling budlaya kay ane. Iwasin na Yan, ramang kunta. Kaya rumangutang anang motor. Pan-down payment. Ug katong naigidala atong gulang motor. Pwede bansilian ra nako tong amol? What's up mga mamarang? So, shout out ta dire sa YouTube. Birds Maginsay, Binsky Pinay, Kimid, Dayon, Milani, A, In Babies Duck Vlog, James Vlog, Mankaw,
Ginides, Rane, Ellen, Mibual, Ron, Land, Gonzaga, P. Atarakyot, Gregoria Villanotza, Milba Galieto, Vincent Cal Acopiado, Ila Builsam, Dream Not Found. Gina Umboy, Edison Papalid, Ninyo Ansong, Ilin Mibual, Luntiang Asiano, Raymond Ompoy. Queen Angel Piscones, Winske, Alibio, Liana Suminget, Zulu Francis Simbahon, Richard Perides, Dauman Manere, Renato Kawaleng, Giralos, Roland Gonzaga Pinote, Jane Bales, Laisam Sinyas, Jemar Kamantong, Lin Samatro, Shoutout sa mga taga-Talayong, shoutout ni Vincent Villaros o sa ni Ivan J. Bagyo. Agpo daw ni Rosemary Humadla o ni Roxanne Humadla. Shoutout ni Kuan Hygelin Magsayo Villaros from Kandaping. So, kinsa tong ganahan magpa-shout out. Comment ra mo dire sa YouTube bare comment section ana. Kaya mo kalimot mag-follow sa amo ang mga kundre mga official account or yeah. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.